Mga kaigsuonan, o ako nagtuo nga naa mo sa panalangin sa Dios na atas sa pag-atiman sa atong buhi nga Dios. Butang nga dili kita mabalaka, butang nga dili kita mahadlok sa bisan unsa nga mga kalisod, katalagman nga diin gipanagna na sa balaang kasulatan, nga ang tanan mahitabo ug mahitabo gayod ang mga pulong nga gibilin sa atong Ginoo. May buntag maayo nga pakiguban ilabi na sa atong mga kigsuonan nga nagsunod sa atong nga programa pinaagi sa atong FM station 101.3 ug sa nagkalaing mga FM station nga nag-hook up sa atong nga programa. Good morning, ang Dios magpanalangin. Labi na sa atong mga kigsuonan nga kanunay nakasinati sa pagkamaayo sa Ginoo. Kanos aba nato masinatian ang pagkamaayo sa Ginoo? Kabalo ba mo sa panahon nga dunay mga pagsulay? Sa dihang dunay mga pagsulay, damor nimong mabati ang pagkamaayo sa Dios, ang iyang pagpanalipod. Kitang mga tao nga nagtuos Ginoo, walay laing gisentro ni Satanas kung dili kita. Sulayan ta, hagiton ta, apan sa panahon nga sulayan ta, mga igsuon, anha nimo mas maklaro nga ang imong pag-ampog pagpangalagad gikahimutan sa Dios. Ngano man manalipod ang Dios nimo. Sa bisan unsa nga kakuyaw, mga kaigsuonan, bisan unsa nga klase nga kasamo. Dunay siguro yung mga panahon nga sulayan ang imong pagtuo, pag-alagad. Atong hinumduman nga ang Biblia nagsulti, walay tao nga nag-alagad nga dili makasinatig pagsulay. Nganong kinahanglan tang sulayan ang gisugilon sa Dios diha sa Biblia pinaagi sa iyang mga alagad nga nagsulat sa iyang mga mensahe para mas malig-on pa ang atong pagtuo, para mas malahutayon ta ang atong pag-alagad sa Ginoo, labaw sa tanan para mas masinatian nato ang iyang pagkamaayo. Maingon siguro ang uban, pastor, usaon man ako pagkasiguro nga ni ako sa pagkamaayo nga naamay mga kalisdanan, naaman ang kakuyaw. Atong hinumduman, kutob ra nas kalisdanan, kutob ra nas kakuyaw. O dili na makapaipikto kanimo kay nanalipod man ang Ginoo. Muna nga usahay mo ingon ka nga kung wala pa ko'y Ginoo, hagbay ra. Muna nga tungod na sa Ginoo mga kaigsuonan, tungod gyud sa tabang og proteksyon sa Ginoo na panalipdan ka, kikan sa sala, wa ka kabuhat og sala, nagpabilin ang pagkamatarong pagkabalaan tungod na sa Ginoo. Mao na nga kung dunay mga pagsulay mga kaigsuonan, anha nimo mas masinatian nga giatiman ka sa Ginoo. Good morning, good morning, good morning. Kay wala pa'y Ginoo mga kaigsuonan mo na giingon, may katiyak, dili ka makalingkaw sa kasamok. Pero kay naaman tay Ginoo, kanunay ta nga nakalingkawas gikan sa kasalanan. Good morning, ang Dios magapanalangin. Sa ato karong nga panag-uban mga kaigsuonan, ato karong mapatalinghogan ang kalahian sa pulong sa Dios o kalahian sa pulong sa tao. May buntag ni Juan Biduyas. Bless Saturday, Pastor. Bless Saturday sa tanan. Evangeline, tinuod gyud ang pulong sa Ginoo. Amen, no? Tinuod gyud ang pulong sa Ginoo. Si Sister Arlene Inot, good morning. Ni Pastor Renato Inot nga nanoka diha sa Lapu-Lapu. Si Richelle, good morning. Yamsis Aninaw, maayong buntag Pastor, dalaygon ang atong Ginoo sa tanang panahon. Watching from Bukidnon. God bless Pastor Dan and Share. Salamat kaayo Sister Yam, no? Salamat kaayo. Panalanginan ka sa Ginoo sa imuhang pagkugi. Si Login Gonzaga, God is good morning to all. God bless and good morning Pastor.
Nindot kaayo ang ato karong pagahisgutan mga mensahe sa Ginoo, mga kaigsuonan, tungod kay sa ato karong nga panag-uban dinhi nato makatunan kung unsa gyud ang kalahian sa mensahe sa Dios ug ang kalahian sa mensahe sa mga tao. Si Eler Pantalita, good morning pastor, palihog ko og panimbaya sa akong asawa si Ginaline Pantalita nga naa sa Korea karon. Ayaw undang sa salig sa Ginoo pagkanindutan no sa inyohang sangod nya moingon pud imong asawa opa salig gyud tas Ginoo pa. Di ba? Nindot kaayo. Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Mayong buntag, good morning. Mayo nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios sa matag. Mayong gabi, mayong nga buntag no, mayong nga pagpaminaw ni Joan Biduyas. Good morning from Pasig City. Salamat sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan no, sa iyahang pag-atiman o sa iyahang pag-amuma sa matag usa. Oras ato nga programa alas 7:35, oras nga kinahanglan natong sugdan ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Kung na may mga awit nga makalangit nga gi-request diri sa atong programa nga dili nako matagag pagtagad, wasi sunod na lang gyud nato matagaan o higayon mga kaigsuonan ang ubang mga awit nga gi-request. Og sa panghitabo sa naglain nga mga dapit sa matag nasod. Ang Biblia nagsulti mga kaigsuonan, klaro gyud kayo ang giingon sa Biblia. Ngo kon ang mga pangulo dautan, magantos ang katawhan. Unya sa diha nga magantos ang katawhan, muhimo gyud og protesta ang katawhan labi na sa atong nasod kini bitang demokrasya. Ang matag tawo gitagag katungod sa paghatod sa ilahang pagbati, pagpagawa sa ilang pagbati. So karon nga bulana mga kaigsuonan, dunay dako nga
pagahimuong arali. Unya munay giingon pod nga moabot og 3 ka adlaw. O usap po na sa mga resulta sa dili maayo nga pagdumala sa atong nasod. Ug kanang tanan mga kaigsunan, mahitabo gayud sumala sa kahimtang nga gipakita bisan gani mga kaigsunan sa nagapanghitabo pa sa miaging mga panahon nga maoy nasinatian usab sa alim pa sa opera from Roger Mahinay sa Cantilan, Surigao del Sur. Mayo nga buntag ni Evangeline. Kita gyud puntarya aning satanas, wala ko kaatin karon Bible study kay na-deceive gyud ko karong buntaga. Nganong na-deceive man sad? Ayaw pa deceive. Kay ang tao nga naa sa pulong sa Dios, dili gyud na ma-deceive, dili na malimbungan. Ayaw og padaog, no? Si Felix Dapar Lumod, good morning pastor. Salamat sa Ginoo. Makadungog na pod mi sa pulong sa Ginoo. Good morning pastor. Salamat sa Ginoo ning katahom nga kapuntagon. Gika ni Elisna. Matud pa dalaygon ang Dios sa walay katapusan. God bless sa tanan. Tigsuon from Davao City. Ato mga tigsunan dias Davao. Good morning. Si Lorena Traya, good morning. Si Sartorda, watching from Quezon City. Ato mga kaigsunan diya sa Quezon. Good morning mo diha. Ang Dios magauban, magapanalangin o magagiya kaninyo. Si Jingjing Tordelio, mayong buntag pastor, uban sa imuhang pamilya o sa tanang naminaw. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Amen, no? So ang ato karong pagkahisgutan mga kaigsunan, mahitungod ni sa kalahian sa mensahe sa tao o mensahe sa Ginoo. Amo ni ato arong pagkahisgutan sa atong panag-uuban. Na unsa may kalahian sa mensahe sa tao kaysa mensahe sa Ginoo. Ang mensahe sa tao mga kaigsunan magdala na og kahadlok, kaguliyang, pagkawalay paglaom. Ang mensahe sa tao mga kaigsunan nagdala og kabalaka. Apan ang mensahe sa Dios magdala og paglaom, magdala og kalinaw, magdala og kalipay. Bisan kung dunay mga problema, mga pagsulay, ang mensahe sa Dios magdala og kalinaw, kasiguruhan, paglaom sa unahan sa pagpuyo nato sa kalibutan. Now kining mensahe sa tao ug mensahe sa Ginoo pwede ni siyang dadon sa tao. Ang tao magdala sa iyang mensahe nga moresulta og kabalaka ug kahadlok sa tao. Doon na po'y tao nga magdala sa mensahe sa Dios nga moresulta og kalinaw, taliwala sa kagubot, magdala og kadasig, taliwala sa kakuyaw, magdala og kalipay, taliwala sa kasamo. Dinhi nato mailhan mga kaigsunan kung unsa ang gidala sa tao, mensahe ba sa tao o mensahe ba sa Ginoo?
Ang mensahe sa Dios mga kaigsunan, number 1 nga atong katunan, maangkon, paglaom. Mensahe sa Dios mga kaigsunan puno na sa paglaom. Mao na nga kung imong lantawon ang dako kayong kalahian sa mensahe sa tao ug mensahe sa Dios nga atong makaplagan diri sa Biblia. Ingon diha sa Salmo 118 bersikulo 7 hangtod sa 9. Ang Ginoo mao ang akong magtatabang ug magmadaugon ako batok sa akong mga kaaway. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kay sa pagsalig sa tao. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kay sa pagsalig sa mga prinsipe. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga maghatag kanato og paglaom, kalipay, kalinaw sa atong pagpadayon sa pag-alagad o pagpaabot sa atong Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsuonan ko sa Ginoo sa mga mensahe sa Dios diha sa Biblia. Kanunay naghatag og paglaom. Kanunay naghatag og kadasig, kalinaw, taliwala sa mga katalagman. Taliwala mga kaigsuonan sa mga pagsulay. Atong hinumduman mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Pablo, diin si Pablo nagdala sa mensahe sa Dios. Nindot kaayo kon ang tao magdala sa mensahe sa Dios. Kay ang dadoon sa tao nga nagdala sa mensahe sa Dios, ang mensahe sa Dios, ang tao matagaan og kusog. Matagaan og makabaton og kusog. Makabaton og paglaom sa pagpadayon sa pagpangalagad samtang nagpuyo og naginabuhi pa sa ibabaw sa yuta. Atong hinumduman mga igsuon, ang mensahe sa Dios matud pa ni Apostol Pablo diha sa 4 sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 7. Og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug nahuna diha sa inyong pakikiusa kang Kristo. Diha giklaro mga kaigsuonan kaning og ang kalinaw. Diha giklaro nga ang tanan nga nahiusa kang Kristo padayon nga makabaton og kadasig, kusog. Bisan kinsa kato nga nahiusa kang Kristo. Ang pulong bisag unsa, bisag kinsa, bisag asa ka nga sikta, bisag asa ka nga karatula. Nunid na ang pagpasakop ni bisan kinsa nga tao. Nunid na ang pagpasakop ni bisan kinsang magwawali, mga apostles, mga propeta, mga ebangelista, mga pastor. Nunid na ang bisan kinsa, bisag asa ka magpasakop. Samtang nga ikaw ug ako nahiusa kang Kristo, usata atubangan sa Ginoo. Ang Biblia nagsulti, walay maayo ug walay dili maayo sa usa ka tawo nga nahiusa kang Kristo. But ipasabot, dili siya dapat ikumpara. Dili siya pwede nga maayo kay ka kare dili kay maayo. Bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, ang Dios kanunay manalipod. Maunay mensahe sa Dios. Maunay gibilin sa Dios. Ikaw ug ako nga nahiusa kang Kristo, nunid na ang pagpasakop ni bisan kinsa. Tungod kay nasakop na ta diha kang Kristo. O giklaro sa mensahe sa Dios pinaagi ni Pablo, panalipdan ta sa Dios. Og niingon dinhi nga og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, dili masabtan sa tao. Nga bisan ang kalibutan, bisan ang atong nasod, bisan ang atong pagpangalagad, daghan ng mga panghulga, daghan ng mga pagsulay, apan magmalinawon gyapon ta.
tungod kay dunay Dios nga nanalipod kanato. Lamang moabot lamang ang kalinaw man ang pagpanalipod sa Dios masinatian nato samtang nahiusa ta kang Kristo kung dili ta mabalaka. Maunay usas atong bantayan sa imuhang pagkakristohanon, wala ba ka mo batig kabalaka? Wala ba ka mo bati og kabalaka sa mga panahon nga dunay mga pagsulay? Kay kon ang tao mo batig kabalaka, kulang ang iyang pagtuo. Pero ang tao nga dili mo batig kabalaka, nahingpit ang iyang pagtuo paglaom ug gugma gikas Ginoo. Ato hinumduman, daghan na kayong mga alagad sa Dios nga kaniadto. Nagungaw na ang ilang kinabuhi sa kamatayon. Wala na bisan kinsang makatabang kanila. Bisan gani ang prinsipe o hari, pangulo sa ilang nasod, wala na'y mahimo pa sama ni Daniel. Wala na makapanalipod kaniya ang hari. Pero gipanalipdan siya sa Dios. Wala unsaa si Daniel sa leon. Wala unsaa o wala masunog ang iyang mga higala nga si Meshach, Shadrach, Abednego tungod kay hingpit ang ilang pagsalig sa Ginoo. Ang pagsalig matugkad lamang nato nga kinihingpit kung moabot ang pagsulay. Sa dihang gisulayan ang mga alagad sa Dios sama ni Daniel ug ang iyang mga amigo nga si Meshach, Shadrach, Abednego, sa dihang gisulayan sila, wala sila mapukan sa pagsulay. Nagpabilin ang ilang pagsalig sa Dios, wala sila mabalaka. Ug sa diha nga wala sila mabalaka, bisan sa mga bati nga mga balita, bisan sa mga bati nga mga panghitabo, gipanilipdan sila sa Dios. Muna'y mensahe sa Dios nga ang kalinaw sa Dios padayon manalipod sa mga tao nga nahiusa kang Kristo nga wala mabalaka samtang nagpaabot ni Jesus Christ. Pangutana, unsay kasagarang hinungdan nganong ang tao mabalaka? Ang kasagarang hinungdan nganong ang tao mabalaka kung ang iyang paminaon mensahe na sa tao. Mensahe na sa kalibutan. Kay ang mensahe sa tao puro rana katalagman. Puro rana pagpanumangil. Apan ang mensahe sa Dios, bisan kung dunay mga katalagman, bisan dunay mga pagsulay, iya kang ampingan, iya kang titigan. Sa atong pagpuyo sa kalibutan, diin ni ata sa nasod sa Pilipinas, igsuon kos Ginoo, gikan pa kaniadto hangtod karon. Sa kadaghan nga mga kaguliyang kagubot, grabe nga gubat, grabe nga kagutom, grabe nga katalagman, apan hangtod karon buhi ka. Ngano man, tungod kay nahiusa ka ni Jesus Christ. Tungod kay mingtuo ka ni Jesus Christ. Ang kalibutan mga kaigsuonan nalisan. Ang kalibutan mga kaigsuonan nabalaka, nahadlok. Unsay kasagarang hinungdan nganong ang tao mahadlok mabalaka tungod kay naminaw sab sila sa mensahe sa kalibutan. Ang mensahe sa kalibutan mga kaigsuonan puro ra katalagman, puro kasalanan. Nahitabo ni tungod kay sala na nimo, nahitabo ni tungod kay sala na niya, mahitabo ni tungod ni kay sala na, puro sala, puro sala. Pero wala sila masayon nga ang katalagman ug ang bisan unsang klaseng katalagman kabahin sa pagipanagna sa balaang kasulatan. Kabahin kini sa gisulti ni Jesus nga kini matuman og mahitabo
kay naa na ang katapusan. Sa diha nga naa na ang katapusan, mga kaigsuonan, gani mismo kung ato nang masinatian ang grabing makalilisang nga katalagman, ang mensahe sa Dios, mga kaigsuonan, dili pagpanumangil. Wala mo ingon ang mensahe sa Dios katapusang mga adlaw ngadto siya makatawhan timan-i ni siya. Ang mensahe sa Dios kung nunay makalilisa nga katalagman, ang mensahe sa Dios ngadto iyang mga katawhan dili na paghinulsol. Dili na paghinulsol. Ikaw nga nahimong katawhan sa Dios, ikaw nga kita nga nagkinabuhi sa mensahe sa Dios, ang mensahe sa Dios dili na magpabalik-balik sa paghinulsol mo para walay katalagman. Ang mensahe sa Dios sa panahon nga adunay makalilisan nga mga katalagman, buti pasabot ang mga tao nga walay Ginoo, nangalisang na sila, nabalaka na sila. Unsa na gyud kung mahitabo, mga kaigsuonan, ang gipropesiya sa Biblia nga wala na islang dili mauyog, wala na nasod nga dili mauyog. Mga igsuon, kanang mga katalagman, kakuyaw, sama sa nasinatian sa atong nasod, dili na siya kanabitang, dili na siya mawagtang. Kay nganuman ang kalibutan paingon gyud na sa gipropesiya nga gipakita sa Biblia. Unsay mensahe sa Dios sa panahon nga na moabot na ang makalilisang nga katalagman? Ang mensahe sa Dios tindog, barog. Pero ang mensahe sa mga tao, mga kaigsuonan, kanunay nang maghinulsol. Tungod din ninyo niabot ning mga katalagman, paghinulsol mo. Pero unsay mensahe sa Dios sa panahon nga dunay mga katalagman? Tanawa sa Lucas Kapitulo 21. Mao ni bantayanan, mga kaigsuonan. Lahi ang mensahe sa mga taong way Ginoo, ug lahi ang mensahe sa mga taong nahiusa kang Kristo. Kung ikaw nahiusa kang Kristo, sige kag paminaw katalagman, natural moabot ang kabalaka, kakuyaw. Kay sige man kag paminaw sa mensahe sa mga tao, gitagaan na tagagawasan, gidaog na ang kaaway ni Jesus Christ, gipalit na ta, gibayra na ta sa dugo ug sa kinabuhi ni Jesus Christ para sa tanang mga panahon nga mga pagsulay o mga makalilisa nga mga katalagman nga mahitabo gyud sa kalibutan, kay programa na daan nga moabot na ganing katapusan nga karon ni ana ang katalagman. Na unsa may mensahe sa Dios sa mga taong sama nimo, sama nako? Paghinulsol? Beato kunong tan-awon. Lucas 21, diha sa versikulo 25. Sa di pa moabot si Jesus, buti pasabot, muuna usa ang kahimtang sa gipakita nga katapusang mga adlaw. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan, ug mga kabituonan kawad-an paglaom ang mga nasod, mga lisang sila si dinahunog sa mga dagkong balod. Wala na'y paglaom, mawad-an sila paglaom. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang. Ay, mga tao panguyapan tungod kay nalisang sila.
Ingon dinhi, samtang nagpaabot sila nga mahitabo sa tibuok kalibutan, ang tao di ay nga magpaabot nga sa katalagman, unsay mahitabo sa kalibutan, mauray mga makuyapan, mauray mga lisang. Ingon dinhi, kay ang mga gahom sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan, unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya kasagamhanan og mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod naghitabo ni ining mga butanga na nagani ng mga katalagman, ang isugilon sa Dios, ang mensahe sa Dios, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Wala mo ingon ang Biblia, wala mo ingon si Jesus aning mensahe pag hinulsol mo. Unsa man ditong ato ang paghinulsol mga kaigsuonan, ulog-ulog ra dito. Katumihilak ta pag-ayo sa Ginoo, pa dito dawata sa Ginoo. Kanang mensahe mga igsoon about repentance, tungod kay naang katalagman, human na, alang lang na sa mga taong way Ginoo. Ang problema, daghan karong mga tao nga nagtuo Ginoo pero naagyapoy pagduha-duha. Labi na kung dunay mga katalagman, labi na kung dunay mga pagsulay. Muingon ang mga tao, nangalagad noon ko gisulayan. Ni ananoon ko sa mga pagsulay, na puno na hinuon ko sa pagsulay. Mga igsoon, kung doon na gani kay mga pagsulay, magpasalamat ka sa Dios. Kay maunay hingpit nga ilanan nga tinuod ang imong pag-alagad sa Dios. Sa panahon nga adunay mga pagsulay, ayaw kaluya. Kay kung wala pa kas Ginoo, sa dihang ni abot ang mga pagsulay, wala na. Or either sa sementeryo, or either sa prisuhan. Pero tungod kay naakas Ginoo, gisipti ka niya. Naakas Ginoo mga kaigsuonan, giproteksyonan ka niya. So lahi kayo mga kaigsuonan ang mensahe sa tao o mensahe gikan sa Dios. Kaya ang mga mensahe gikan sa tao mga kaigsuonan, kanunay rang manumangil, kanunay rang pasangil. Nahitabo ni tungod niya, tungod nila, tungod ni bisan kinsa. Busa pag ginulsol mo. Mga igsoon, ang mensahe sa Dios sa katapusang mga adlaw, barog, tindog. Unsay giingon sa Hebreo, dili na nato balikon ang unang ang sa mensahe. Sa pagkakristohanon, tanawa mga kaigsuonan, Hebreo kapitulo 6, I hope okay, mao ni siya kapitulo 6. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan, ug dili kini magpabilin sa unang ang sa mensahe sa Kristohanon. Dili na nato balikon ang mga pagtulunan mahitungod sa paghinulsol, gikan sa mga buhat nga musangpot lang sa kamatayon, ug ang mga pagtulunan mahitungod sa pagtuo sa Dios. Human naman ka nakabatog pagtuo, ni ana nato ang tong pagtuo. Nasinatian na nato nga misurrender ta sa Dios. Gidawat na tos Ginoo. Alang sa mga Kristohanon sa manimo, mato dinis versikulo 2, dili nato balikon ang pagtulon na mahitungod sa bunyag. Daghang karong mga simbahan nga kabalo na siya nga Kristohanon, musulod sa ilang simbahan bunyagan aron mahimo sakop sa ilang simbahan. Walay respeto sa ubang organisasyon. Daghan karong magwawali, walay respeto sa gibuhat sa Ginoo sa atong nasod nga Pilipinas.
feeling sila mo'y gipadala. Feeling sila mo'y sakto. Murag ang gipakita, karon lang gitagad sa Dios ang nasod nga Pilipinas. Muna'y mga mensahe nga gikan sa tao, pero mensahe gani sa gikan sa Dios nagpahamtong na nato. Muna giingon din dili na nato balikon ang magtulon-an mahitungod sa mga bunyag, pagpandong sa mga kamot, sa pagkabanaw sa mga patay ug sa hukom nga walay katapusan. Ug buhaton ta kini kung mutugot ang Ginoo. Versikulo 4, dili na gayod makahimo paghinulso pag-usab katong namiya na kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit og nakapakig ambit sa Espiritu Santo. Imong makit-an diha mga kigsunan, ikaw ug ako nga mingdawat na ni Jesus Christ, mingsalig ni Jesus Christ, naiusa ni Jesus Christ, dili dapat malibog. Aron dili mo abot ang kalibog sa imong pagpangalagad, tuohi ang mensahe sa Biblia. Nga moabot yun ang panahon nga gitawag sa atong Ginoong Hesus katapusan. Ug diha sa katapusan gipakita ang mga katalagman. Grabe nga mga katalagman. Now unsa may mensahe sa Dios sa dihang moabot na ang mga katalagman sud sa pulong katapusang mga adlaw. Ang mensahe sa Dios tindog, barog, hangad sa langit. Tutok ni Jesus. Ayaw tutok sa mga mensahero. Ayaw tutok sa mga tao nga nagwali, nga naghimog milagro. Tutok ni Jesus Christ, tindog, barog. Ang pulong tindog mga kaigsunan sumala sa mensahe nga gibili ni Jesus alang natong tanan samtang naghulata sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang giingon dinhi mga kaigsunan sa 33. Sa giingon dinhi mga kaigsunan 28. Lucas 21:28. Inigsugod naghitabo ni ining mga butanga. Di ba nagapanghitabo na ang linog? Nagapanghitabo na ang bagyo, mga katalagman nga gihisgutan sa Biblia. Ug duna pay lapaw pa nga mga katalagman nga atong nasinatian. Labaw pa nga katalagman nga ato pang masinatian. Pero ang mensahe sa Dios, nimo nako dili pa ginulsol. Kay kung mubalik manggug ka sa pulong paghinulsol mao ni gaulog-ulog rakas imong pagpangalagad. Kung doon na kay sala nga imong gibuhat, siyempre imo nang hinulsulan. Pero kung imo nang hinulsulan, buot ipasabot ka ng word nga hinulsul, imo na manggunang gibiyaan. Ang tinuod nga tao nga naghinulsul, dili na matugkad o dili na mailhan sa hilak lang, kundili sa tinuod nga pagtalikod sa sala. Kung doon na pa kay sala nga imuhang gitaguan, hinulsuli. Pero katong mga panahon nga mingdawat kaniya, o mituo kaniya, nagpabotismo ka o misunod ka, timan gidawat na ka. Ang mensahe sa Dios kung dunay mga katalagman, ayaw pagduha-duha. Ang rason nga nung magduha-duha ang tao kay naminaw sa pulong sa mga tao nga nagdala kunuhay sa pulong sa Dios. Apan ang tinuod nga pulong sa Dios, mga igsuon, humana ang imuhang pag-surrender sa Ginoo. Ang paghinulsol alang lang na sa mga tao nga sigig buhat og sala, nagbinuang sa pagpangalagan. Yes, ang Biblia nagdasig
sa paghinulsol kung doon na kay sala nga imong gibuhat. Ang mga apostoles, mga kaigsunan, nga nagtinarong sa pagpangalagan, ang mensahe sa Dios pagpahamtong. Kay kung imong lantawon, mga kaigsunan, kitang mga Kristohanon nga nahimugso sa espirituhanon nga bahin, sama ta sa nahimugso, sama ta nga kaniadto sa pagkahimugso nato sa kalibutan. Ang pagkahimugso nato sa kalibutan, mga kaigsunan, niagi gyud tas pagkamasuso nga ato ang tingog sige rag iyong wa munang mag-uha hangtod sige tag atimanon sa atong inahan, hangtod mahimo tang bata. Sa dihang nahimo tang bata, nahimo tang batanon, mingtubo ta, nakakaton ta, nakailata ug nakadawatan ni Jesus Christ. Puti pasabot, ang atong pisikal nga pagkatao sa kalibutan, wala magpabiling masuso. Mingtubo ta. Wala ta nagpabiling way tango. Wala ta magpabilin nga way buhok. Wala ta magpabilin nga hangtod karon dayapi ra gyapon ang atong isuot. Wala ta magpabiling sige lang gihungitan o gipatutoy sa atong ginikanan. Gikan sa atong pagkamasuso, niagitas pagkabata, niagitas pagka-elementary hangtod ni graduate tas elementary, niagitas pagkabatanon, niagitas pagka-high school, ug dili magpabiling batanon, muagi gutas pagkaginikanan. Isa ta mo balik sa Dios. Ikaw ug ako kinahanglan duha kita kana bitang kinahanglan kaduha ta matao. Natao ta sa pisikal, matao usab kita sa espiritual. Ngano man kay kaniadto patay ang ato ang relasyon sa Dios. Apan sa diha nga nakadungog tag mensahe sa Dios o mituog bidawat ni Jesus Christ, natao ta. Ug sa dihang natao ta diha sa espirituhanong mensahe, ang unang ang sa pagpangalagad, ang unang mensahe, mga kaigsoon, paghinulsol. Karon, kung sa imong pagpangalagad, gikan pa kaniadto, gikan ni adtong naghinulsol ka, hangtod karon nagpabilin pagyapon kang masuso. Unya mo dawat kas mga mensahe nga naay mga katalagman ang Pilipinas tungod na ninyo. Wala ba day gibuhat ang Dios sa ato ang nasod? Wala ba day gibuhat ang Dios sa imong kinabuhi? Wala ba'y nahimugso nga mga simbahan? Wala ba'y mga tao nga nangausab? Timan kung tunay mga katalagman, tungod na kay ni anatas katapusang mga adlaw. Naunsa may mensahe sa Dios sa katapusang mga adlaw. Kung nagtuon kag Biblia, ang mensahe sa Dios tindog, barog, barogi nga gipakamatyan ka ni Jesus Christ, barogi nga gibayran o gipalit na ka sa Dios. Ang gibayad dili sa lapig bulawan kundi kinabuhi ug dugo ni Jesus Christ. Busa kay gibayran na ta, gamito na to atong lawas sa pagdahig sa Dios. Ug dili na to balikon ang mga mensahe sa unang ang sa atong pagkakristohanon. Ayog sugot nga ang imuhang pagkakristohanon pareho ragyapon sa kinabuhi sa mga tao nga way Ginoo. Gibalaan ka, gimatarong ka, gipakamatyan ka.
sa mga Kristohanong danghag nga way tuntuon sa balang kasulatan, maura na'y daling malimbungan. Imbis ang Dios mao'y babayaw, imbis ang Dios mao'y pasidunggan, imbis bala ang kasulatan mo'y tutukan, ang mga mensahero o mga nagpakapropeta nga nakunuhay nagdalas mensahe sa Dios, mao'y matrending, mao'y ma-highlights. Unsay resulta? Kakuyaw, kabalaka, kasamok, dili kalipay. Puro katalagman, puro pasumangil, pero hinumdumi ang tinuod nga mga mensahe alang natong mga Kristohanon. Kanang mga katalagman nga ato karong nasinatian, tungod kay niya natas katapusan. Imagine wala na'y hunong ang gubat. That is propesiya sa Biblia. Imagine wala na'y hunong ang katalagman. Kung imong lantawon ang baha, lunop, uban pa, bagyo, mga kaigsunan, dili na siya normal. Kining mga katalagman nga atong nasinatian karon, kung imong tan-awon ang mensahe sa Dios, package na sa gitawag katapusang mga adlaw. Napamanggani gyoy labaw pa sa atong nasaksihan. Pero unsa may mensahe sa Dios? Pag hinulsol mo, balik mo sa Dios. No. Tindog. Nanakas Ginoo. Unsay giingon, inigsugod naghitabo ni ining mga butanga. Tindog. Barog. Barog sa pagpangalagad. Barog sa pagdaig sa Dios. Bisan pa kung dunay mga pagsulay. Bulahan kayo ang tao nga nakasinati sa daghang mga pagsulay. Santiago Kapitulo 1, versikulo 1 ug 2. Bulahan kayo ang tao nga nakasinati sa tanang matang, sa tanang klase nga mga pagsulay. Hagiton ka, hadlokon ka, sulungon ka, pero timan nahitabo na dili tungod aron ka mabalaka. Nahitabo na dili aron ka maluya, kundili aron mubarog ka sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay giandaman kag panalangin niya. Tindog. Nagsugod na ang mga katalagman. Dili tungod sa propesiya sa tao, kundili na anas Biblia. Unsay mensahe sa Dios kung daan na ang mga katalagman? Dili sama sa Nineve. Ang mensahe sa Dios dili sama sa Nineve. Ang tao nga pinadala sa Dios, ang tao nga gikan sa Dios, ang tao nga nagsulti, nagwali sa mensahe sa Dios, dili pabalik-balik ang mensahe. Dili Nineve ang Pilipinas. Ang Nineve walay Dios. Ang Pilipinas dunay Dios. Daghang mga tao nga kaniadto na asasala nga karon na nas Ginoo ug ikaw na. Pero alang sa mga taong nagpatuo nga sila dunay Ginoo, sigir nagbalik-balik. Pero ikaw nga dunay Kristo, nihangad nas Ginoo. Inigsugod naghitabo ni ining mga butanga. Mao ni mensahe sa Dios. Tindog. Barog. Tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang mensahe nga tindog, mga kaigsunan, barog, mga kaigsunan, alang ninimo nako nga nakadawat sa mensahe sa Dios.
unsa may mensahe sa Dios. Ayaw kahadlok. Barugi. Di ka dapat malisang. Di ka dapat mahadlok. Mao nay imuhang barugan. Ingon ang Dios, ayaw kabalaka. Salig sa Dios. Salig nako, ingon si Jesus. Ayaw ka mo kabalaka, pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Unsa may imong gikinahanglan? Paghinulsol. Ulog-ulog ra di ka sa imong paghinulsol. Natural nga maghinulsol ka kung nangalagad ka nga sige ra kag pangabit, sige ra kag bisyo. Kay ang imuhang paghinulsol kadua-dua ra ka. Pero kung nangalagad ka, timan dili buta ang Dios nga wala siya makakita sa imuhang paghinulsol. Dili buta bungol ang Dios nga wala siya makakita o makadungog sa imuhang pagsurinder. Ni surrender na ka sa Ginoo. Kung doon ay mga tao nga misalik nimo, hinumdumi, ang Ginoo nakakita sa tinuod nimong pagtuo. Dili kawangon sa Dios ang imong pagsimba, ang imong paghalad, ang imong paghago, ang imong pagtabang sa buluhaton. Dili na kawangon sa Ginoo. Timan giluwas manggani sa Dios ang mintabang sa mga gisugo nga mga espiya dito sa Kanaan. Ang usa ka babae nga makasasala giluwas manggani sa Dios tungod sa iyang pagtabang sa mga tao nga gipadala sa Dios. Makasasala gani. Unsa pa ka ikaw nga naghinulsol na ka? Unsa pa ka ikaw nga nag-alagad na ka? Gawas sa imong pagpangalagad na nakay nabuhat diha sa imong simbahan. Na nakay nabuhat sa imong simbahan. Nakit-an ka sa Ginoo nga nagdaig kaniya. Nagdaig ka kaniya. Nakit-an ka sa Dios nga miawit kaniya. Nakit-an ka sa Dios nga mihila ka sa pagkamaayos Ginoo. Sa panahon nga dunay mga pagsulay, barog nga Kristohanon ka. Ayaw katingala, ayaw pagduha-duha, ayaw kalibog nga moingon ka, nganong nasinatian man ako ang mga pagsulay. Hinumdumi. Ang giingon sa Biblia, si Jesus mismo mingon. Mateo 5:11 hangtod sa 12. Pasaha. Mateo 5:11, 12. Bulahan kamo kung biyayon, daog-daogon sa mga tao. Kanang biyayon, parang hagiton ka, parang ipakita talawan ka. Daog-daogon. Unya, ang giingon pagyo, dili kay kausa. Dili kay usa. Mga tao ang gisgutan diha. O butang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Ingnon ka nga, tungod ni nimo, kinahanglan kang maghinulsol. Kinahanglan kang maghinulsol kay nian ng katalagman tungod na nimo. Nasayo ba di ang Biblia? Nga moabot yun ang katalagman tungod kay naan ang katapusan. Usay giingon, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Buti pasabot kita nga nag-alagad sa Dios, nga nagsunod ni Jesus Christ. Naagyoy mga kalisdanan. Naagyoy mga pagsulay. Pero likod ug taliwala sa mga katalagman, mga pagsulay, mga kaigsunan, dili sa propesiya, dili tungod na sa propesiya. Gisulat na nas Biblia. Unsay mensahe? Paglipay, dili paghinulsol.
So man ang imuhang pagpangalagan, nagulog-ulog ra kasi imong pagpangalagan. Unya dunay mga propeta nga nagpropesiya, muadto dahil tinuod siyang propesiya, tinuod siyang propeta. Tarungan na inyong pagpangalagan. Sa giingon, paglipay, pagmaya. Kay dako ang ganti nga gitangana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila ni ini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Munang kitang mga naa kang Kristo, nahiusa kang Kristo, padayon ta. Kay padayon ang Dios nga nagpanalangin sa atoa. Padayon ang Dios nga nagatiman sa atoa. Ang akong Dios ug ang imong Dios, ang atong Dios, wala matulog. Wala maluya sa pag-atiman nato. Wala maluya sa pagpanalangin nato. Ang ato lang mga kaigsunan mao ni barog, tindog, hangad sa langit, salig sa Dios. Munay mensahe sa panahon nga dunay na mga katalagman. Pero kung dunay mga Kristohanon, magsigig paminaw sa mga mensahe sa mga tao. Pag hinulsun mo kay naay mga katalagman, no, humana ka. Humana yan. Agawas lamang sa mga taong nagulog-ulog sa ilang pag-alagad sa Diyos. Ang mensahe sa Diyos, lahi sa mensahe sa kalibutan. Kaya ang mensahe sa kalibutan, balik-balik. Ang mensahe sa kalibutan, kanunay panumangil. Ang mensahe sa kalibutan, puro katalagman. Pero ang mensahe sa Diyos, panalangin. Isipti ka niya. Luwason ka niya. Unsay saad sa Dios, dili ti kabiyaan, dili ti katalikdan. Unsay mensahe pagyud sa Dios ni propeta Jeremias, ako'y nakabalo sa akong mga plano alang ninyo. Ang akong plano dili kadaot, dili katalagman. Ang akong plano kaayuhan ninyo. Asa na mabasa? Jeremias 29. Tanaw na to ni. Muna nga ang mga Kristohanon o mga magtotoo, sigig paminaw anang mensahe sa kalibutan. Makugang-kugang nga na. Ang uban anak magdaman-damanon. Sige magpaminaw dautan. Gigamit ang Biblia, gigamit ang pulong sa Dios, gigamit ang ngalan sa Dios. Pero dili plano ang gisangyaw sa mga tao. Sa itong programa mga kaigsunan, timan ang mensahe sa Dios. Jeremias 29. Atong basahon sa Biblia. Jeremias 29:11. Mo ni mensahe sa Dios. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw. Hallelujah. Kisay gasulti? Ang Dios mismo. Kisay gasulat? Si Jeremias. Para kang ginsa, para nimo, para nako, para natong tanan. Sa giingon, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyog mauswagon. Inay, maalaot ug paghatag kaninyog kaugmaon nga inyong gipangandoy. Hallelujah, glory, thank you Jesus. Ayaw sunod anang mga Kristohanon alang-alang. Nga okay ra nila nga ang mga katalagman nga miabot sa Pilipinas tungod na sa mga taong dautan. Programa na yan. Naananas bala ang kasulatan. Pag naanagani ang katalagman, nagpaila nga naana ang katapusan. Dili ni Navy ang Pilipinas. Ang Pilipinas naanay mga nangalagad og Dios ug ikaw na. Ang mga tao sa Pilipinas, mga kaigsunan, nakasinati na sa pagagamahanan sa Dios. Ikaw na. Gipauswag sa Dios. Unsa may kalahian sa atong kinabuhi kaniadto og karon? Perting layo Sa una, puno Dios-Dios.
puno bisyo, sigsangpit sa Ginoo, pero naghitak ang bisyo. Nya perti pag yung lisura, napunos utang, pero karon tanawa, gibless na ka. Nya maminaw pagkas minsay sa kalibutan, timan bisag unsa pa na nga klaseng katalagman, dili lagi ka maunsa. Kay ngano man, giproteksyonan sa Dios imong kasing-kasing una-una sa mga minsay sa Dios nga naa sa Biblia. Alang sa mga taong nag-ulog-ulog sa ilang pag-alagad, ilan ang anihon, pero alang nimo nga seryoso nga nangalagad. Timan pila ka libo, wala kasayangi, gihalad nimo sa buluhaton sa Ginoo. Wala na kawanga ni Lord. Wala na kawanga ni Lord, mga kaigsunan. Dili malimot ang Dios sa imong nabuhat. Nakatali na dito sa libros mga buhat. Kay diha kagantihan ug diha kasuklian. Timan walay trabaho na to nga gikawang ni Lord. Pasalig na sa Ginoo. Ug maunay atong barugan. Maunay diha ta mo tindog, mga kaigsunan. Ayaw padalaan ang mga mensahe nga dili gikan sa Dios. Nga sige taog panumangil sa mga tao. Kristohano na ka? Na kay Dios? Tabangan na to ang mga tao nga naa sa kalibutan, balik sa Dios. Diha sa mga pagampo. Dili sa paghukom, dili sa pagkundim nila. Kita mga Kristohanon, muingon ta nga, tungod na sa mga disdiyos, tungod ni mutuo mo na. Gipadaplin na to ang proseso nga gipakita sa Ginoo, nga gipakita sa Biblia. Moabot na gani ang katapusan, ang ilhanan ni ini, naanay mga katalagman. O sa may mensahe sa dihang naanay mga katalagman, sa dihang naanay katapo, naanata sa katapos ang mga adlaw. Tindog, barug sa mensahe sa Dios. Unsa may mensahe sa Dios? Ang iyang plano dili sama sa atong plano. Ang iyang hunahuna dili sama sa atong nauna. Buti pasabot, dili sama sa nauna sa mga tao nga nagwali kunuhay sa pulong sa Ginoo. Puro na lang katalagman. Unya ipanumangil pagyos mga tao. Humana. Grabe na kadautan ang mga tao, maubitaw gipakamatyan tas Ginoo. Gimatarong ta o gibalaan tungod niya. Tapos maminaw pa tas mga mensahe karon sa kalibutan kung dunay mga katalagman. Naaga ni mga katalagman, igsuon ko sa Ginoo mensahe sa Dios. Dili paghinulsul-oy. Dili ta parehos ni Nebe. Katong misangyaw ta sa pulong sa Dios ngadto sa mga tao, katong gisangyawan ta kaniadto nga paghinulsul Gideon, ug gidawat nako si Jesus. Igo na to. Mubitaw ng ato ang pagpasalamat, pagdaig, pagpasinungog mo'y atong ibuhat. Dili na to pantuson atong kaugalingon kay giantos na ang tanan ni Jesus Christ. Mga igsuon, think positive. Ayaw ibutang ang imuha, ayaw ibutang ang mga negatibo sa imong nauna. Kay ang pulong sa Dios dili negatibo. Ang plano sa Dios timan dili katalagman. Kaayuhan, paswagon ka. Amen? Paswagon ka. Pauswagon lagi ka. Ayaw pailad lang. Tanawa ragod mga kaigsuunan sa wali ni Pablo sa ako nang gibasa kaganina sa Pilipos 4 mga kaigsuunan. Kalinaw, dili kasamo, dili kalisa.
taliwala sa mga trahedya, mga protesta, mga rally, pero ikaw o ako, nagdaig na niya. Hallelujah. Nagdaig na sa Dios, mga kaigsuonan. Nagpasalamat na sa Dios. Taliwala sa bagyo, taliwala sa linog, bisang unsang klase nga linog, bisan unsang nga klase nga bagyo. Gaday gratas Ginoo like ni Daniel. Hallelujah. Kana kung naminaw ka sa Dios. Pero kung naminaw ka sa mensahe sa kalibutan, kuyaw-kuyawan ka, aksyon kagkabalaka. Karon kung mabalaka ka, makabaton kag kahadlok, makadaig pa ka kaniya. Sige ra kag pasaylo ako. Pagsaba niya, oy. Katong nangayo kag pasaylo, gipasaylo na ka. Tuuhi ang Ginoo. Ang imong buhaton barog, pangalagad, trabaho sa Ginoo. Kay diha kagantihan. Wala kawanga sa Dios ang imuhang pagpangayog pasaylo, sikad nga midawat kaniya. Igo na to. Amen. Yes, kung doon na may mga kalapasan, kasaypanan, pangayog pasaylo. Pero timan katong naghinulsol ka, nga gidawat ni mo siya. Giatiman na kaniya. Wala magpasabot kung dunay mga katalagman mibiya siya. Damor hinuon nga dunay mga pagsulay katalagman. Damor hinuon nimong masinatian ang iyang gugma. Ang iyang kaluoy. Mga kaigsuunan. Hallelujah. Thank you, Lord, sa mensahe. Thank you, Jesus. Nga mo minggiligon. Daiga ang Dios, mga kaigsuunan. Bisag pila, bisag kinsa pa ng mga propetaha nga nagpropesiya sa mga katalagman, ulahin na kay ikaw ug ako nagbasa Biblia. Katong mga tao nga mga Kristiyano nagpatuo silang kaugalingon dunay Ginoo, imbis muhangad sa Dios, muhangad hinuos pro nga propeta, ang gipakita sa Biblia matud pa ni Jesus. There are two kinds of Christians. Danghag, malamon. Timan ang saad sa Dios dili kahadlok. Ang mensahe sa Dios dili kalisang, dili katalagman. Timan ini mga igsoon. Salmo 34. Salmo 34 mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ingon dinhi sa 4. Nagampo ako sa Ginoo, o gitubag niya ako. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Si David, mga kaigsuonan, ingon siya, nagampo ako sa Ginoo, o gitubag niya ako, o giwagtang niya ang tanan kong kahadlok. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ang tinuod nga dunay Ginoo, kanunay nakalingkawas sa kahadlok. Ang mensahe sa Dios nakapawagtang sa kabalaka, nakapawagtang sa kahadlok. Muna'y dako kang kalahian sa mensahe sa Dios o mensahe sa tao. Kay ang mensahe sa tao puro ra gyud na katalagman, puro na panangil. Tan-awa ra gud si Adan og si iba, wala na masay relasyon sa Dios. Mailhan nimo ang taong walay relasyon sa Dios, kay dili na kahangad sa Dios. Puro na panumangil. Muabot ang katalagman tungod na ninyo, tungod diini, tungod nila. Dili ang katalagman, mga igsuon ko sa Ginoo. Prasis na sa katapusang mga adlaw. Unsa itong buhaton nga mga Kristiyano? Ipadayon ang pagdaig. Ipadayon ang pagpasalamat. Daghan kayo mga tao nga sama sa mga higala ni Job. Naimanggoy mga propeta, mga nagpakapropeta nga sama sa espiritu sa mga higala ni Job.
Unsay mga higala ni Job? Sa dihang nag-anto si Job, muingon din sila, tungod na sa imong pagkamakasasala, Job, ang imuhang nasinatian angay sa imong gibuhat, pagkaway batasan nga mga tawana. Nya nagpatuo sila nga na sila sa Dios. Mao na nga kung dunay mga pagsulay ang imong pagpangalagad, o sa minsay sa Dios, paglipay. Ayaw pagduha-duha. Ibutang-butangan ka, ibugal-bugalan ka, gisulong ka, paglipay. Pastor, lisura maglipay ng sulungon ka. Oy, lisod kayong maglipay kung butang-butangan ka. Yes, tinuod na. Kung kita mo'y maghari, lisod. Pero kung si Jesus mo'y maghari, sa unsang paagi, dawata, Kristohanon ka. Dawata nga anak na kas Ginoo. Dawata nga naanak kas Ginoo. Normal rana. Natural rana. Dili na bag-o lang. Dawata nga maunay tinuod nga kahimtang sa tao nga nas Ginoo. Pagkasulayan gyud. Og ang pagsulay giingon pag gyud diha sa Santiago. Bulahat kamo nga nakasinati sa tanang mata nga pagsulay. Kay damor nga naay pagsulay, damor nga manalipod ang Dios. Tanawa ra gud unsa ang mensahe sa Dios. Salmo 91. Mensahe sa Dios ni. Salmo 91 nga nasinatian ni David. Versikulo 7. Mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran. Napulo ka libo, libot kanibo, apan dili gayud ka maunsa. Tanawa mga kaigsonan, walay bisan unsa nga kadaot nga mahitabo sa tao nga mimbarog sa mensahe sa Dios. Giplis na ka, gibag-on na ka, nanay mga tao nga nag-atiman nimo, nga gikan sa Ginoo, maminaw pakas mga tao nga kunuhay nagwali sa pulong sa Dios, puro na lang katalagman, puro panumangil, nga ikaw mismo nagpuyos Pilipinas. Gibless pag-ayos Ginoo bisan kung dunay mga korupsyon, wa ka gutmi. Bisan na ay mga katalagman, wa ka mamatay. Mga kaigsuonan, kadaghang katalagman nga kaniadto na atong nasinatian nga labaw sa atong nasinatian karon. Pero timan ang package sa gitawag katapusang mga adlaw napay labaw pa sa mga katalagman. No need na propesiya. Human na gipropesiya ang tanan. Human na gipropesiya ang tanan. Tanawa mga kaigsuonan, ari na punta sa wali ni Pablo sa Roma. Ako mahinumduman mga kaigsuonan nga naatay mabasa diha sa Roma. Roma 8 puro na diha kanang komparison. Pangandoy espirituhanon, pangandoy tanon, kalibutanong tinguha, espirituhanong tinguha. Pag abot diri sa 15, ingon dinhi, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, ikaw ug ako. Ingon dinhi, kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili mag-ulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Amen. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod diini makasangpit na kita sa Dios pinaagi sa pag-ingong, amahan, amahan ko. Hallelujah. Pero ang mga tao nga wala kakita sa gibuhat sa Ginoo, maghangad na sa mga propeta nga kunuhay magdalas mensahe ni Kristo. Pero timan doon na naipasidaan si Jesus Christ nga moabot ang panahon nga daghan nga mga manungha nga mga mini nga mga propeta magdalas sa ngalan ni Jesus.
Pero unsay tambag ni Jesus, unsay pasidaan, unsay mensahe sa Dios. Kung nanagkani mga katalagman, barog, hangad sa langit, ayaw hangad sa tao, hangad sa langit. Ina imong tapad mga kaigsunan, tindog, hangad sa langit. Guniti na nga mensahe, kagikan na ni Lord. Dasiga ang imong pamilya, imong mga isig ka magtotoo. Ayaw mo paminaw anang mga propeta nga nanungha karon. Paminaw ang Biblia. Kay ang mensahe sa Dios naas Biblia. Wala sa mga nagpakapropeta. Maunay gipasidaan ni Jesus Christ. Ikaw ug ako nga mingtuo ta mga kaigsuonan nga naa natas katapusang mga adlaw, dili na ta ignorante ana, di na ta inosente ana. Kay ang gihatag o giandam sa Dios nga mensahe, mga kaigsuonan, dili magdalag kahadlok, dili magdalag kabalaka, dili magdalag kakuyaw, bisan unsa nga katalagman. Tanawa, wala ipadaplin sa Dios mubati kag kaguol. Pero likod sa kaguol, buhi kanunay ang paglaom. Ingon diha sa Juan kapitulo 16, ablihi pag-usab inyong Biblia. 33. Unsay giingon diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo? Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. Pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako, pantuson kamo sa kalibutan. Hadlukon mo sa kalibutan. Kanang word pantuson, hadlukon mo, hulgaon mo, pasanginlan mo. Ang atong Pilipinas napuno na sa pasangil. Murag gipakita nga walay gibuhat ang Dios. Murag gipakita nga walay magwawali nga gipadala ang Dios sa Pilipinas. Murag gipakita ba nga walay gibuhat ang Dios, walay gibuhat ang mga magwawali diri sa Pilipinas. Munang naay mga katalagman. Parang inana ang prophecy nila. Ang mga tao sad nga way Biblia nagsigig hulat og milagro. Murag mga parisiyog sa disiyo nga sigig atang og pakit ami milagro. Unsay giingon dinhi? Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw. Wow. Ang atong nabatunan mga kaigsunan, kalinaw dili kalisang. Aron dili mawagtang ang kalinaw, ayaw paminaw anang mensahe sa mga propeta nga nagpakapropeta sa Dios. Kay gipasadan-an nata, nananimo ng Biblia, nananimo ang pulong sa Dios, misurrender ng kaniya, mingtugyan na kas imong kinabuhi nga to sa Ginoo, miingon ka, Lord, ang akong kinabuhi gikan nimo. Tapos makit-an mo tuo pa kang gipasagdan ka, wala ka pasagdahi. Ingon dinhi, pantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Ang mensahe sa kalibutan, pantuson ra di ka, hadlokon ra ka, pasanginlan ra ka, bugal-bugalan ra ka. Pero mensahe sa Dios, giproteksyonan ka, giatiman ka, giamuma ka. Ang mensahe sa Dios, mga kaigsuonan, giatiman ka pagayo. Dili kahadlok, dili kabalaka, dili pagkurog sa una-una, dili pagkalimot sa pagkamaayo sa Dios. Ang mensahe sa Dios, mga kaigsuonan, ang mensahe sa Dios, mga kaigsuonan, naghatag og kusog. Kinahanglan lang kang mosalig. Unsay giingon diha sa tan-awa ra gud ang propesiya sa mga propeta sa Dios diha sa Biblia. Lahi kayron ang mga nagpakapropeta kay puro na pangpanghadlok.
Puro ra na katalagman. Wala na makakita sa pagkamaayo sa Dios. Wala na makakita sa pag-atiman sa Dios sa Pilipinas. Imagine na, grabe na ang korupsyon, pero hangtod karon, giatiman pa kaniya sa Dios. Wala ka gutmi. Wala ka gutmi. Isaias 41, Jes. Unsa gingon, ayaw kahadlok, kay mag-uban ako kanimo. Ayaw ka balaka, kay ako mao ang imong Dios. Ligunon og tabangan ko ikaw, panalipdan ko og luwason. So ang mensahe sa Dios, panalipdan ang atong nauna, palipdan ang atong kasing-kasing, dili makulbaan, dili pakuyawan. Munang lahi kayo ang tao nga kanunay naminaw sa Dios, kaysa tao nga sigig paminaw sa mensahe sa kalibutan. Ang kalibutan, mga kaigsunan, kusog kay na muangkon nga naay Kristo. Kusog na kay muangkon nga sila ray sakto. Pero ikaw ug ako nga naay Biblia, dili na makuratan ug dili na mabaguhan. Kay ikaw ug ako sa Dios kita giampingan. Sa Dios ikaw, mga kaigsunan, giatiman. Tanawa ragod ang mensahe sa kanta. Tanawa, paminawa, mga kaigsunan. Paminawa ang mensahe sa kanta. Minaw taning mensahe sa awit, alam ni nato. Tagui ko sa imong pagko, tabuni ko sa gamhanan kamot, kumuhampak man ang mga balot. Kung may bagyo man, kauban ka, amang hari ka, labaw sa tanan. Nindot kay ni mga kaigsunan, ato ni nga kantahon. Ato ning kantahon, mga kaigsunan, no? Kuyugi ko sa pagkanta ni ining awit makalangit nga still diri lang sa nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Tagui ko sa imong mga pako. Thank you, Jesus. Tabo ni ko sa gamhanan mong kamot, kung muhampak man ang mga balot, kung may bagyo man, kauban ka, amahang hari, kalabaw sa tanan. May kalinaw, kay ikaw ang Dios. Pagkanindota sa awit, mga kaigsuonan, may kalinaw, kay ikaw ang Dios. Muna nga, sa ato nga pagpuyo sa kalibutan, mga kaigsuonan, tinuod, makapahulay kita. Diha kang Kristo. Pero diha sa tao, punog kaguliyang, punog katalagman, punog kasamok. Pero diha sa Ginoo, kalipay. Salamat ta sa Ginoo sa iya mga mensahe. Oras ta sa akong pagpanamilit. Magambot ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong mga mensahe nga naglingon ka na. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga naghatag ka na mo kusog, paglaom, taliwala sa mga katalagman niining katapusang mga adlaw.
Salamat Ginoo nga imo kaming giligon o gidasig, gihupay taliwalas mga pagsulay. Ug imo kaming gitudluan aron magpabilin kami sa imong mga saad nga imo ming pauswagon, imo ming dadon sa dapit nga naang kadagaya. Dalaygon ka nga Dios nga magilagaran. Salamat Amahan Dios nga makagahong. Amo na usab nga itugyan isalig diha kanimo mong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga nagatiman og nagpanalangin kanato. Ayaw kalimti ang plano sa Dios. Pauswagon ka ang plano sa Ginoo nga panalanginan ka. Tuuhi og saligi maunay mahitabo sa imong kinabuhi. Kini nyo igsuon Pastor Gideon Candelario, muingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Alang sa mga listener sa 101.3 sa FM diri sa ato ang dapit, temporaryo usa natong i-off. Pila ka oras kay nami biyahe. Dalaygon ang Dios magpanalangin. God bless and good morning. Magahalad, mga pagdahin, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, ito yan ang tanan. Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Iha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo